Minahal nga mga kaigsuonan, maing buntag kaninyong tanan. Ang kalinaw manaa kaninyo, gaduol na kaninyo ang gingharian sa mga langit. Akong balikon, mao kini ang greetings agatudlo sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga apostoles. Mga igsuon, aniyan usab kita ng ikaduhang presentation may tungod sa mga pagtulun-an alang sa kaluwasan sa atong lawas ug kalag. O sa dili pa kita magsugod, magaampo ko na kita. Diyos na mong labing gamhanan, aniyag kami ning laing kabuntagon sa among pagwali sa mga pagtulun-an alang sa kaluwasan sa lawas ug kalag. Hinaot Amahan, imo kining pagapanalaginan kining maong programa. Hinaot ang katalingban nga namati ing maong tuluman imong panalanginan. Ayuhon mo ang ilang mga balatian o patason mo ang ilang mga kinabuhi. Hinaot Amahan, nga imong panalanginan kining maong tuluman. Kini o Diyos, akong gipangaliw ko pinagi sa iyong bugtong anak, si Kristo, among Ginoo ug Manuluwas. Amen. Mga kaigsuonan, magpadayon kita ning maong kaduhang presentation may tungod sa mga pagtulun-an alang sa kaluwasan sa lawas ug kalag. Sa gihapon ning maong radio station DXRC o Radio Komando dinhi sa Valencia City o sa dial sa inyong radyo 100.1 mga igsoon alang sa inyong mga reactions, comments, enquiries, PM lamang kamo sa atong phone number 0997-283-0597. Akong balikon, alang sa inyong reactions, palihog, PM lamang kamo ng atong phone number 0997-283-0597. Ug usab makita kita mga igsoon sa atong YouTube account o inyo lamang i-search mga igsoon ang title sa atong tulumanon, ang mga pagtulun-an alang sa kaluwasan sa lawas ug kalag. O inyo nang makita kini sa atong YouTube account mga igsoon. O mga higala, sa unang presentations ko kaninyo, akong ipasabot kaninyo nga ang atong pagpakabuhi nining kalibutan na dili dumalayon kay doon na may limitasyon kining tanan. Sama sa panahon ni Noe, tungod kay ang mga tao ni adtong panahon na grabe na ang kadautan. Busa gitapos sa Dios ang ilang pagpakabuhi kadtong mga dautan, iyang gipadunupan mga matay ang tanan ni adtong panahon na gawas lamang kang Noe og sa iyang tibok pamilya nga naluwas tungod sa arka ang ipabuhat sa Dios ngadto kani. Mga igsuon, doon na pay laing katalagman nga akong nakalimtan sa pag-present kaninyo nga ato kanang mabasa sa Bugna o Revelation 16 gikan sa 2 ngadto sa 22 nga human sa makusog nga linog nga sobra kadako ug kusog sa maong linog nga mangawala ang mga kapuluan o mangawala ang kabunturan o humani ana mga igsoon doon na pay ulan nga ang lusok sa maong ulan tungod kay ice man ang maong ulan 56 kilos ang gibugaton. So kinsa may mabuhi nga ng panahon ng mga igsoon
bisan patingali imong balay konkreto ang ato, siguro gubon pinaagi sa mga ulan. Just imagine 56 kilos ang gibugaton sa lusok sa mga ulan. So mga igsoon, sa ako nang gisulti kaninyo nga doon ay makatalagman ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. O sa maong makatalagman, mo'y priba nga dili dumalayo ng atong pagpuyo nining kinabuhi. Tungod kay dunay pagsilot sa mga makasala nga makatawhan. O mga igsoon, kinahanglan nga sa maong katalagman nga akong na-mention sa atong first presentations nga makapasidaan kita ngadto sa mga kaigsuonan, labi na sa mga taong dili pa Diyos no ning panahon na. Tungod kay kadto mga taong dili Diyos nun, matud pa sa nasulat, pagasunogon unya tinagyuta ang atong gipuy-an gitagana alang sa kalayo o sa pagsunog sa mga taong dili Diyos nun. Ug makaigsunan sa ako nang balikon sa makausa, kinahanglan kita magpasidaan sa mga taong daotan aron sila maghinulsol sa ilang mga sala. Sama sa pagsugo sa Dios kang Ezekiel nga iyang pasidanaan ang taong daotan. Ato ka nang mabasa mga igsuon sa Ezekiel 3:17 nga gisugo si Ezekiel sa Dios nga iyang pasidan-an ang taong daotan. Kaya kung ang taong daotan mamatay sa iyang kadaotan, o si Ezekiel wala magpasidaan kaniya, ang dugo sa mga taong daotan pagapaningnon gikan sa kamot ni Ezekiel. Mausap kita ning panahon na mga igsoon. Kitang adunay kahibalo sa Biblia, mga pastors, mga evangelist, kaparian, obispo, kinahanglan nga magpasidaan sa atong mga kaigsuonan sa mga taong daotan aron sila maghinulsol sa ilang mga kasalanan. Gining panahon ng mga igsuon, wala na si Ezekiel. Busa si Ezekiel dili na magkapasidaan sa mga taong daotan ning panahon. Busa ikalipay sa Dios mga igsuon, ikalipay sa atong Ginoong Jesucristo nga makatabang kita sa pagpasidaan, sa pagwali nga hangtod ning panahon na aduna pay mga taong daotan og daghan pa mga igsoon. O dugang niini bisan pa ang atong Ginoong Jesucristo nagsugo sa iyang mga apostoles. At ato ka na mabasa sa Marcos 16:15. Nagisugo niya ang iyang mga apostoles sa pagpanglakaw sa tibuok kalibutan aron sa pagwali sa maayong balita sa tanang binuhat. Iwali ang pagkamatarong, iwali ang gingharian sa Diyos. O mga igsuon, dugang niini gisuwat ni Apostol Juan sa basahon sa bugna o Revelation nga bulahan ang nagabasa o bulahan ang nagapatalinghob o nagabantay sa mga butang na sulat sa Biblia kay haduol na ang panahon. Busa kay bulahan man ang nagabasa, kinahanglan mga igsuon nga magbasa gayud kita. Dili nato ibuhos ang atong panahon sa mga material nga mga butang, kundili atong hatagag panahon ang pagbasa sa balaang kasulatan. O kung adunay magbasa, adunay magwali, sama kanago karon, hinaot kinapamation ninyo. Dili man nyo ministro, dili man nyo pastor, dili nyo evangelist, dili nyo pamation. Kay ang nasuwat mga igsoon sa bugna 1:3 na bulahan ang nagapamati o bulahan usab ang nagabantay sa mga butang na sulat ni ining Biblia o sa Biblia mga igsoon kay haduol na ang panahon. Time is at hand. Papalapit na ang panahon mga kapatid. So gisuwat kining bugna 1:3 o Revelation 1:3 almost 2,000 years ago. Kung haduol na ni adtong panahon na
mas haduol na kaayo na ning panahon na karon. Og mga igsuon, gawas niini usab dunay warning ang atong Dios nga Jehova sumala sa iyang gisulti ngadto kang Jeremias. Jeremias 11:3, miingon ang Dios ngadto kang Jeremias, og umingon ka kanila, mao kini ang giingon ni Jehova ang Dios sa Israel. Tinunglo kadtong tao nga dili magpamati sa mga pulo ni maong tagna. So ang Biblia mga igsuon atong basahon tungod kay tagna kini nga mahitabo sa ulahing mga adlaw. O matud pa sa atong Dios nga Jehova, tinunglo ang dili magapamati mga igsuon. Og dugang niini misulti usab ang atong Ginoong Jesucristo. Ato kini mabasa mga igsuon sa Juan 7:49 nga ang panon sa katawhan nga dili mahibalo sa kasubuan or dili mahibalo sa kasulatan tinunglo. O gisulti usab ni Apostol Pedro pinaagi sa giya sa Espiritu Santo nga atong mabasa sa Buhat 3:23 or Buhat 3:23 nga kadtong katawhan nga dili magapamati ni adtong mandalagnaa pagapuuhon gikan sa panon sa katalingban. Puuhon passion mo igsoon. Hinungdan nga adunay mga tao nga mga bata pa sila 30 anyos, 40 anyos, 60 anyos guban pa nga gisulutan nga matay sila pinaagi sa disgrasya, pinaagi sa krimen, busa nga matay sila tungod kay ang sakadto puuhon gikan sa paliwala sa katawhan ang dili magpamati ni adtong madalagna. Og mga kaigsuonan, padayon kita sa atong gibiyaan nga topic sa miaging session nato mga igsuon. So ato nakatunan nga gipasidaan sa atong Ginoong Jesucristo nga sa iyang pagkayag or paggikan ngadto sa mga langit matud pa niya iyang ipada ang maglilipay, ang Espiritu sa kamatuoran, ang Espiritu Santo nga mao'y mapuli kaniya samtang ato asya sa gingharian sa amahan. So dunay Espiritu Santo maglilipay, manilaban nga mao'y mapuli kaniya sa pagdumala sa iyang katawhan niining panahon na kaigsuonan. O akong balikon sa Juan 14:16 mao kining nasulat nga igsuon, ug ako magaampo sa amahan nga siya maghahatag kaninyo og lain nga maglilipay aron siya magpuyuban kaninyo sa walay katapusan. So mao kini ang pag-ampo sa atong Ginoong Jesucristo na sa iyang pagbiya kanato hatagan kitag lain nga maglilipay nga mao ang Espiritu Santo o Espiritu sa kamatuoran aron siya magpuyo kanato sa walay katapusan. Kinsa man kini siya mga igsoon, dugang explanation sa 17 Juan 14:17 nga matod pa dinhi nga mao ang Espiritu sa kamatuoran nga ang kalibutan dili makadawat kay dili niya makita siya. So ang kalibutan mga igsuon dili makadawat nga adunay maglilipay o adunay Espiritu Santo nga gipada ang atong Ginoong Jesucristo pinaagi sa amahan. Tungod kay unsa kadto dili niya makita siya. So ang kalibutan mga igsuon dili makita sa maong maglilipay or Espiritu Santo or Espiritu sa kamatuoran kay wala man siya magpakita sa kalibutan, wala siya magpaila sa kalibutan. Bisan maila
So, ang kalibutan, majority of the world population, majority of the Christians, wala makaila kaniya. Kaya wala man siya magpaila sa kalibutan. Wala siya magpakita sa kalibutan. Dunay grupo nga iyang gipakitaan. Dunay iglesia nga iyang gipakitaan. Og mao kini atong susihon ang atong grupo, ang atong kawan, ang atong relihiyon. Kung natuman ba sa atong relihiyon, kining pagpakita sa maglilipay, kining pagpakita sa Espiritu Santo, kay matod pa, wala siya magpakita sa kalibutan o wala siya magpaila sa kalibutan. Apan dunay iyang gipakitaan, dunay grupo na nagpaila siya. Matod pa niya, apan kamo makaila kaniya o mubabilin siya uban kaninyo o anha kaninyo. So dunay grupo na nagpaila siya, dunay grupo na nagpakita siya. Busa ang maong gamay nga grupo nituo na adunay maglilipay, kinagpakita man kaniya or kanila, nagpaila kanila mga igsunapan. Kung balikon, sumala ng maong nasuwat, the world population or the Christians in the world, majority, wala makaila kaniya. Busa, matagpadinhi, ang kalibutan, dili makadawat kaniya. Kay dili niya makita siya mga igsoon. So, pagkayab sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa mga langit, wala kita niya biyain nga ilo. Iyang gipada ang Espiritu Santo. O mga igsoon, dugang explanation kaninyo, pag-abot o kinsa kining maglilipay nga iyang ipada, unsa iyang characteristics mga igsoon, kay doon na may grupo nga nagpakita siya. Matod pa dinhi mga igsoon, bisan pa ako nagasulti kaninyo sa kamatuoran, mapuslanon alang kaninyo nga mugikan ako. Kay kung dili ako mugikan, ang maglilipay dili muanhi kaninyo. Apan kung ako mugikan, pagkasubuon ko siya kaninyo, og siya, kung siya muanhi na, pagkabadlungon niya ang kalibutan matungod sa sala. So iyang badlungon ang kalibutan nga dili na magpakasala. Nagpasabot nga makawali siya. Kung saon may pagbadlong sa kalibutan, kung dili siya makita, kung siya walay lawas. Badlongon niya ang kalibutan matungod sa sala o sa katarungan. So, magbadlong siya to do justice to everyone matungod sa katarungan o sa paghukom in the last days kung dili kita maghinul sa ato mga sala. Matubang kita kang Kristo o niya sa adlaw sa paghukom. O matupang maigsuon, 16:13, apan kung siyang Espiritus kamaturan muanhi na, siya magamando kaninyo sa tibuok kamatuoran. Nga kung ang atong Ginoong Jesucristo nagtudlo sa kamatuoran, apan dinhi ang Espiritu sa kamatuoran mga igsuon, magamando kaninyo sa tibuok kamatuoran. So tungod kay pipila lamang katuig ang pagwali sa atong Ginoong Jesucristo, may hinungdan nga wala niya ikawali ang tanan. Wala niya ikatudlo ang tanan. Ug matod pa dinhi, pag-abot unya sa Espiritu Santo, sa Espiritu sa kamatuoran, siya magamando kaniya sa tibuok kamatuoran. So kompleto na ang iyang itudlo mga igsoon. So dunay mga wala ikatudlo ang atong Ginoong Jesucristo nga gikumpleto pagtudlo sa Espiritu Santo nga iyang gisugo dinis kalibutan mga igsoon. Kay siya dili mosulti sa iyang kagalingon. So, klaro na mga igsoon, makasulti ang Espiritu Santo. Kung dili nga siya magapamulong sa tanan nga iyang hindunggan, sa dihang didto pa siya sa trono sa Amahan, siyang gingharian sa Amahan. O magapahayag kaninyo sa mga butang mahitabo, magapanagna siya. Unsa mahitabo, sumaabot ng makatuigan.
klaro nga makasulti siya, makapanagna siya, doon na sa ilawas. O siya magaymaya kanako, iyang iwali ang atong Ginoong Jesucristo. Kaya siya magadawat ni adtong mga ako, nagpasabot mga igsoon, nga leader siya sa usa ka grupo. Kaya klaro din niya gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, kaya siya magadawat ni adtong mga ako. So he is the head of a certain denomination. Kay iya mang dawaton ang mga iya ni Kristo. O magapahayag ni ili kaninyo, magawali siya sa mayong balita. Juan 14:26. Apan ang maglilipay ang Espiritu Santo nga pagasugoon sa amahan sa ako ngalan. Siya magatudlo kaninyo sa tanang mga butang. So klaro mga igsoon, kumplituhon sa Espiritu Santo sa maglilipay ang pagtudlo sa iyang katawhan mga igsoon. Magatudlo sa tanang mga butang. O magkapinundom kaninyo sa tanan nga akong gipamulong kaninyo. So he has to refresh all the things preached by our Lord Jesus Christ mga igsoon. Magkapanundom kanato sa mga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. So mga igsoon, klaro na sa akong gipresent kaninyo nga sa panahon sa amahan, panahon sa atong Diyos nga Jehova, ng kadtong Old Testament sa balaang kasulatan. Usab sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga mao kini ang New Testament, ang ipakita ang gahom sa Dios sa mga milagrong gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo nga iyang gihimo nga ang mga butang nga makita, ang mga bungol nga makadungog, ang mga bakol nga makalakaw, ang mga kataktan sa sangla, leprosy, iyang diretsong gihinduan ng ayos sila o iyang gipangbanhaw ang mga ginatay. O nining panahon ng mga igsoon, mga kini ang panahon sa Espiritu Santo nga gisugo sa atong Ginoong Jesucristo dinis kalibutan aron sa pagdawat sa iyang mga pinili, aron sa pagdawat sa iyang katawhan. So mo na kini ang sukatan mga igsoon, kung na-fulfill ba or na-fulfill ba sa inyong sikta, sa inyong denomination kining pagpaila, kining pagpakita, pagdumala sa Espiritu Santo o sa maglilipay. Kay ang maong maglilipay, ang maong Espiritu Santo, sumala sa akong gibasa, dili pa lamang dugay, ako lang gibasa kini akong notes, di pa ang Biblia, tungkol kay dili pa man kini ang main topic sa akong presentations kaninyo mga igsoon. So, wala kita biyae sa atong Ginoong Jesucristo sama nga mga ilo. Doon na sa gisugo nga magpuli kanya dinis kalibutan nga magpakita, magpaila, magatudlo sa iyang pinili, sa iyang katawhan sa tanang mga butang. So tungod kay limitado lang ang panahon sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang ministry, so gikumpleto sa pagtudlo sa magdilipay sa Espiritu Santo ang tanang mga butang mga igsoon. So ang grupo, ang religion or denomination mga igsoon nga nagiyahan, natudluan sa Espiritu Santo, mo'y makapadayag sa insaktong mga pagtulunan, doktrina mga igsoon, o magtudlo sa tibuok or sa kamatuoran, asang relihiyon na kita magpasakop mga igsoon, nga nagtudlo nining maong mga pagtulunan alang sa kaluwasan sa itong lawas o kalag mga igsoon. O akong balikon mga igsoon nga sa atong presentations ang Biblia gayud ang atong paggabasahon. Kung mangita kita kamatuoran, dili kita magbasa sa Webster, dili kita magbasa sa Almanac, dili kita magbasa sa Philippine History,
kung mangita kitag tinuod nga iglesia, kung dili ang Biblia gayud way atong basahon. Tungod kay sumala sa gisulti sa Dios mga igsoon pinaagi ni propeta Isaias 34:16 nga sa basahon lamang ni Jehova atong pangitaon ang kamatuoran. So dili kita magbasa og mga references, kung dili sa basahon lamang ni Jehova atong pangitaon ang kamatuoran. Asa makita, as mabasa Isaias 34:16. I-check lamang ninyo sa inyong Biblia, i-take note lamang ninyo nga it is wrong nga mo-rely kita mga references. Mo-rely kita og Webster, Almanac, Philippine History, uban pang mga basahon sa pagsuta sa kamatuoran o sa pagpangita sa tinuod nga iglesia mga igsoon. O sa atong pagpangita sa kamatuoran mga igsoon, kinahanglan nga atong basahon sa Biblia. Ang atong bugtong basihan o basahon mo lamang ang Biblia o balaang kasulatan mga igsoon. O kinahanglan katong nasuwat lamang sa Biblia mo'y atong tuhuan. Bisan sa ngalan sa atong religion, kinahanglan ang ngalan sa atong religion or denomination nga atong ipasakupan karon kinahanglan gayud nga atong mabasa sa Biblia tungod kay nasuwat sa 1 Corinto 4:6 nga ayo paglapas sa nasulat. Kung balikon 1 Corinto 4:6 ayo paglapas sa nasulat. Nagpasabot nga unsay nasulat sa Biblia nga iglesia, diha kita magpasakop mga igsoon. Dili magpasakop sa iglesia nga wala masuwat sa Biblia. O mga igsoon, akong basahon ang balaang kasulatan. Kaya mo naman kini ang main topic mga igsoon ning ikaduha nga akong gihimo nga presentations kaninyo. Mga igsoon, akong balikon dunay daghang katalagman nga gisulti sa atong Ginoo Jesucristo. O kung panahon ni Noe, mga igsoon, naluwas si Noe ug ang iyang tibuok pamilya, makasusubo nga unahon mga igsoon, nga sa tibuok kalibutan ni adtong panahon na millions ng mga tao. Yan ang panahon na billions na. Itong panahon na billions na mga tao or millions. Apan subo pamation, paminahon nga sa millions nga mga tao ni adtong panahon na 8 lamang ka tao ang naluwas. O mo lamang si Noe, iyang asawa, iyang tulo ka mga anak ng mga lalaki, o ang mga asawa sa iyang tulo ka mga anak. 8 lamang ka tao ang naluwas ni adtong panahon. So that was through the ark commanded by God to Noah to build the ark, brothers and sisters. So pinaagi sa arka o dakong barko pagyabuhat sa Dios ni Noe, naluwas si Noe ug iyang pamilya. So nining panahon na mga igsoon, ang katalagman dili na pinaagi sa lunok. Dunay ginagmay nga mga baha sa maniadtong mga baha sa Luzon, sa maniadtong linog sa Cebu, linog sa Davao nga dili pa lamang dugay, o kusog nga bagyo nga miigo sa Visayas o sa Luzon mga igsoon, particularly sa Visayas mga igsoon, nga daghan ang nangamatay, daghang mga kabtangan nga namadaot, mga guba mga igsoon. So dugang pa akong balikon, katalagman na ning panahon na sunugon ka ng langit. O kining yuta ang atong gipuy-an gitagana alang sa kalayo. O pagsunog sa mga taong dili Diyos mo.
So dili na makaluwas ang arka, dili na makaluwas ang barko mga igsoon, kay sunugon man kanang langit ug sunugon kining yuta. Ug dunay kusog nga linog nga mga wala ang mga pulo, mga wala ang mga kabungturan, ug ang mga syudad, mga bahin-bahin ug mga undod ilalom sa yuta. So dili na magaluwas ang arka mga igsoon. So unsa may paagi sa kaluwasan mga igsoon? Akong basahon kining maong teksto kaninyo mga igsoon nga mao kini ang paagi sa kaluwasan. Mateo 16:18. Ug ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang maganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. So namuno ang Dios mga igsoon nga nagpuyo siya sa lawas sa atong Ginoong Kristo, ug ang tingog ang pulong minggawas sa baba sa atong Ginoong Kristo. Giun sa pagsulti mga igsoon, ug ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato, dili si Pedro mao ang bato mga igsoon. Kay kung si Pedro mao pa ang bato, sumala sa gitudlo sa ubang sikta nga matud pa nila mga igsoon, si Pedro daw mao ang bato. But it is not, brothers and sisters. Dili si Pedro mao ang bato. Nga naman akong balikon, giingon pagsulti, ug ikaw mao si Pedro. So distansya lamang si Pedro. Ug sa ibabaw niining bato, kinsa katong bato? 1 Corinto 10:4, si Kristo mao ang bato. O Efeso 2:20, ang atong Ginoong Kristo mao ang pangulo nga bato sa pamamtaan, the chief cornerstone. So dili si Pedro ang bato, kundi ang bato mao ang atong Ginoong Kristo. So ug ikaw mo si Pedro, ug sa ibabaw ning bato nga mao si Kristo, ang namulong mao ang Dios nga nagpuyo sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Kaya dili man makita ang Dios mga igsoon. So buot sa Dios nga magtukod og iglesia, aron si kinsa ang makasud sa iyang iglesia iyang luwason. Nga kung ang pamilya ni Noe nga luwas pinaagi sa arka, nganing panahon na ang kaluwasan pinaagi sa iglesia gitukod sa Dios. Pagatukuron ko ang akong iglesia matod pa sa Dios. Og bisan ang gahom sa Hades, dili makadaog kaniya. Nga bisan ang gahom sa kamatayon, dili makabuntog sa maong iglesia nga iyang gitukod. Nagpasabot nga kung makasud ka sa maong iglesia, og magtuman ka sa hingpit sa mga tulumanon sa maong iglesia nga gitukod sa Dios, doktrina nga gitudlo sa maglilipay, doktrina pagtulon-an nga gitudlo sa Espiritu Santo, kay makawali man siya, makatudlo sa tibok kamatuoran, bulahan ang natudluan ng mga ministro na nakatudlo sa mga sakop sa mga iglesia. So bisan pa ang gahom sa kamatayon, dili makabuntog sa mga sakop sa iglesia nga magmatunud-anon, magtuman sa hingpit sa mga tulumanon, sa mga doktrina sa mga iglesia na gitukod sa Diyos mga igsoon. So the purpose of God in founding His own church, nga ang makasud sa mga iglesia na iyang gitukod, mamaluwas, dili mamatay. Sumara sa ako ng gisulti kaninyo na niadtong earthquake na 8.1 1976 na more or less 8,000 ka mga tao ang namatay. Apan ang among mga kauban sa Pagadian City, particularly sa among kapilya sa Green Beach Islas, Pagadian City,
walay usang namatay. O ang tubig sa gawas sa kapilya mga igsoon, 9 meters. O katong sa among kapilya kay pulo man, mas lawom ang tubig mga igsoon. Sod sa kapilya, tagatuhod lamang ang tubig mga igsoon. So, walay usang namatay sa mga kauban sa iglesia mga igsoon. O dunay buhi pa ang uban. Kung atong pangutanon, makatubag sila mga igsoon unsa hitabo ni atong panahon. O maluwas gikan sa mga disgrasya, maluwas gikan sa bagyo mga igsoon. Sumala sa ako nang gisulti kani sa nahitabo ni alkalde Chancellor Aljon Pintac sa maong bagyo nga binta nga maigo sa Zamboanga del Norte kay igsoon. So mga igsoon, ang balikon ang gisulti sa Dios. Mateo 16:18. Ug ikaw mo si Pedro, so the role of Peter in founding the church, brothers and sisters, is that he was the witness in founding the said church founded by God. So he was the witness. So ang patukuranan mao si Kristo na atong Ginoo. Didto kaniya gitukod ang maong iglesia kay siya mao ang bato. 1 Corinto 10:4, Efeso 2:20 mga igsoon. Ug ang Dios mong namulong pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang Dios mo'y namulong sumala sa Hebrehanon 3:4 o Hebrehanon 11:10. Diyos mo'y magtutukod, si Kristo mo ang bato, nga siya ang patukuranan, and witness. Si Pedro ang saksi, mga kapatid, sa pagtatag or pagtatag sa iglesyang yun, mga kapatid. So, ang balikon, o ikaw mo si Pedro, pulong sa Diyos, witness. O sa ibabaw ning bato nga mao si Hesus Kristo, pagatukuron ko ang akong iglesia. So, ang gisulti sa Dios mga igsoon, singular, pagatukuron ko ang akong iglesia. O sa lamang ka iglesia ang iyang gitukod mga igsoon. So, dili tinuod nga ang tanang relihiyon iya sa Dios. Tungod kay sa lamang ka iglesia ang iyang gitukod. Pagatukuron ko ang akong iglesia. O bisag ang gahom sa kamatayon, dili magadaog kaniya mga igsoon. Sumulahan ang makasod sa mga iglesia. O mga igsoon, prueba, unsay garantiya sa mga iglesia nga iyang gitukod. Unsay advantage sa mahimong sakop sa mga iglesia. Atong kining mabasa mga igsoon sa Efeso 5:23, ingon ni ini ang naisulat. Kay ang bana maong ulo sa asawa. Maingon man nga si Kristo usab mao ang ulo sa iglesia. Sanglit siya mao ang manluwas sa lawas. Unsay gisulti mga igsoon? Gisulti kini sa Espiritu Santo pinaagi ni Apostol Pablo nga ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon man nga si Kristo maong ulo sa iglesia. Nagpasabot nga ang tag-iya sa iglesia mao ang Dios. O ang ulo or pangulo sa iglesia mao si Kristo. O siya ang manluluwas sa lawas. So, ang lawas maong iglesia o siya ang manluluwas sa iglesia. Nga gitukod sa Diyos mga igsoon, nga gipanguluhan sa atong Ginoong Kristo. So, no wonder nga ang masud may sakop sa iglesia nga gitukod sa Diyos, nga gipanguluhan sa atong Ginoong Kristo, iyang luwason kung magbuutan lamang, kung magmatarong lamang, kung magtuman lamang sa mga tulumanon sa mga iglesia mga igsoon. So, luwason sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay mahimo mangkawang, mahimong bakak kini mga iglesia,
or mahimong bakak kining maong teksto mga igsoon kung dili matuman nga matud pa si Kristo ang ulo sa iglesia o siya ang manluluwas sa lawas nga mao ang iglesia. So, doon na kayo iglesia agitukod sa Diyos mga igsoon o gipanguluhan sa atong Ginoong Kristo o siya ang manluluwas sa maong iglesia mga igsoon. So, sayop ang gisulti sa uban nga ang pagdawat sa atong Ginoong Kristo isip personal nga manluwas. Luwas ka na. It is not brothers and sisters. Salvation is by affiliating the religion founded by God. Dili tinuod nga dili na kinahanglan ang iglesia. Kaya ang Dios nagtukod og iglesia nga gipanguluhan sa atong Ginoong Kristo. Nga siya ang maluluwas niini. Siya ang maluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So, akong balikon dili tinuod nga dili na kinahanglan ang iglesia. Pagtulunan ka na mga igsoon sa mga taong wala matudloi sa Espiritu Santo. Wala matudloi sa maglilipay. Wala matudloi sa Espiritu sa kamatuoran. Unsa kadto? Pag-abot unya sa Espiritu Santo, siya magtudlo kaniya sa tibuok kamatuoran. O siya magtudlo kaniya sa tanang mga butang. So ang wala ikatudlo sa atong Ginoong Kristo, ikumpleto sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Ang pagtudlo sa Espiritu Santo mga igsoon, ang Dios nagtukod og iglesia. Kinahanglan gyud ang iglesia nga magpasakop kita sa mga iglesia mga igsoon nga gipanguluhan sa atong Ginoong Kristo Efesos 5:23 og si Kristo ang manluluwas sa maong iglesia mga igsoon. Pero mga igsoon, sa Mateo 16:18, padayon kita mga igsoon sa pag-explain o niya in detail, ihatag kaninyo ang detalye. Mingon ka mo, doon naman ko iglesia. Or ang gisulti sa uban siguro mga igsoon, tungod kay tinuod lang gid ni, doon ay pastors, doon ay mga evangelists nga nag-uwali nga dili na kinahanglan ang iglesia. Nga dawaton lamang ang atong Ginoong Kristo. Isip personal nga maluwas dili na kinahanglan ang iglesia. Huwag na ba maingon nga bisag asa nga relihiyon na luwas basta magmatarong ka na. It is not brothers and sisters. Karon kay ang Dios nagtukod mong iglesia maigsuon. Karon ingon ta daghan kayong relihiyon ning panahon. Pan mga igsuon aron sa pagtuki dunay mga sukdanan unsaon nato pag-ila sa matuod na iglesia nga gitukod sa Dios. Mao kini ang mga sukdanan mga igsoon. Number 1, ang ngalan sa maong iglesia mabasa sa Biblia. Kinahanglan nga ang relihiyon nga atong pasakupan mabasa gayud sa Biblia. The name of the religion itself, kinahanglan it must be written in the Bible. Nga naman, bawal nga magbaton kitag patulunan or pagtulunan wala masulat. 1 Corinto 4:6 ayaw paglapas sa nasulat. Nagpasabot nga unsang relihiyon nga nasuwas Biblia moray imong pasakupan. Kaduhang sukdanan, ang maong iglesia kung magpasakop ka, magpabautismo ka sa bautismo sa Espiritu Santo o kalayo. Siguro the first time you hear this baptism, brothers and sisters, tungod kay ang kasagarang nahibaluan
sa atong mga kaigsuon bautismo man sa tubig. Apan mga igsuon, dili na. It is no longer the baptism of water unto repentance. Hindi na totoo na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng bautismo ng tubig, ng pagsisisi, kundi bautismo ng Espiritu Santo at ng apoy. Kinahanglan nga magpabautismo sa bautismo sa Espiritu Santo o kalayo o dili na bautismo sa tubig sa paghinulsol. Kaya ang bautismo sa tubig sa paghinulsol gitapos na. Buhat 10:27. Ikatulong sukdanan mga igsuon sa matuod nga iglesia nga gitukod sa Dios. Nga ang maong iglesia human ka bautismohin, hatagan ka sa mga tinago sa gingharian sa mga langit. Tinago nga ngalan sa Dios. Sumala sa Bugna 3:12. Bugna 3:12 o Revelation 3:12. Bugna 3:12. Dunay tinago ang ngalan sa Dios nga Yehova mga igsoon. Gawa sa iyang ngalan nga Jehovah or Yahweh, doon na siya tinago nga ngalan. Og dawaton mo ang maong tinago nga ngalan sa Diyos. Kung mabautismuhan ka sa bautismo sa Espiritu Santo kadang. O bag-ong ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Sumala sa Filipos 2:9. Human mamatay ang atong Ginoong Jesucristo gidubong na banhaw on the third day, and after 40 days bikayab siya ngadto sa mga langit. O sa pagkayab niya ngadto sa mga langit gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa mga ngalan, a name above every name. Unsa ka nang ngalan? Igsoon, higala. Pila naman katuig ka sa imong sekta, sa imong relihiyon, magipasakupan ka. Nakadawat ka ba? Gihatag ba kanimo ang maong ngalan? Tinago ng ngalan sa Diyos. Bag-o ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ngalan nga labaw sa mga ngalan. Kung wala pa ka makadawat mga igsoon, wala pa masayod sa iyang bag-o ngalan. A name above every name. Isang pangalan na nakahihigit sa lahat ng mga pangalan. So, doon ay bag-o ngalan ng atong Ginoong Jesucristo. O pulong sa Diyos nga hait pa sa espadang duhay sugat. So, doon ay pulong sa Diyos maigsuon nga hait pa sa espadang duhay sugat. Nga ato ka na mabasa sa Hebrehanon 4:12. Sumaw ka na ang advantage kung magpasakop ka sa tinuod na iglesia na gitukod sa Diyos, na gituluhan sa atong Ginoong Jesucristo, o mabautismuhan ka sa bautismo sa Espiritu Santo ka, o dawaton mo ang tinago ng ngalan sa Diyos na Jehovah, ang bagong ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, o ang pulong sa Diyos nga hait pa sa espadang duhay sugat nga atong gamiton panahon sa katalangan. Ikaapat nga measurement mga igsoon sa matuod nga iglesia, the fourth mission, nga ang maong iglesia nagagamit sa usa ka ulay nga pinulungan panahon sa pag-ampo, dili Bisaya, dili English, dili Tagalog, kundi ulay nga pinulungan nagitudlo sa Espiritu Santo mga igsoon. Nga ang prayer mga igsoon dili any language. Kay matud pa sa Sophonias 3:9. Ug unya ang akong katawhan ulian ko sa usa ka ulay nga pinulungan, a pure language. Aron silang tanan managhiusa sa usa ka pinulungan sa pagtawag kanako.
So dili any language, brothers and sisters, usa ka ulay nga pinulungan. Aron silang tanan managhiusa. Only one language, brothers and sisters. Whole world, only one language nga atong gamiton sa pag-ampo. Kaya managhiusa. Aron silang tanan managhiusa sa pagtawag kanako sa lamang kapinulungan. So dili English, dili Tagalog, dili Bisaya, or any languages in the world, brothers and sisters, o sa lamang kapinulungan ang gitudlo sa Espiritu Santo nga gamiton sa pag-ampo. Ikalimang kasukdanan, the fifth mission, brothers and sisters, nga ang maong iglesia adunay mga kaparian. Nga ang maong iglesia adunay mga kaparian o mga obispo ug adunay bisti sa mao kini ang inyo bang iglesia, sekta, denomination din na ba'y mga kaparian? Doon na ba'y mga pari sa inyo? Magkamaubag mong bisa mga igsoon. Ug adunay bisti nga hatag-as sumala sa Exodus 28:40. Dunay bisting tag-as ang mga kaparian, mga obispo. Exodus 29:5. Adunay birita, nitra, adunay bakos, dunay tag-as nga bisti, dunay kapa mga igsoon. So dunay kaparian ang tinuod nga iglesia. O ang maong kaparian, mga obispo gitugutan sa pagninyo. Tungod kay mabasa man sa Leviticus 21:7-8 o 13:14 nga ang mga kaparian, mga obispo sa Diyos, iyang gitugutan sa pagpangasawa, dili sa babaeng bigaon, dili sa babaeng balo, ni sa mga babaeng nabuungan sa iyang dulo, but virgin to his people. O sa kababaeng ulay ang pangasawon sa kapari. Kaya kung dili mga asawa mo sa kapari, tawa man lamang siya makasa. O kung makasa siya mga igsoon, magbuhat sa kabutang nga dili kinasa, he will be committing fornication. O ang mga obispo adunay asawa, o no Timoteo 3:2 mga igsoon. O ang buluhaton sa mga pari mga igsoon, dunay buluhaton. Una, magsunog og insenso. Sumala sa Lucas 1:9-10. O pagsaulog sa katapusan panihapon or celebration of the Holy Eucharist. So, sumala sa 1 Corinto 11:26-27. O ikatulong sugo sa pari mga igsoon, maghalad sa halad nga gisulti ni Moises nga sa mga nangaayos sa mga balatian, sumala sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo sa Marcos 1:44 o Lucas 5:14. Masarihang giayos atong Ginoong Jesucristo ang usa ka tao, giingnan niya nga magpakita ka sa kapari o maghalad ka sa halad nga gisugo ni Moises. So, girespeto sa atong Ginoong Jesucristo ang role sa kapari nga human niya ayuha sa iyang balatian ng usa ka tawo. Iya kining gisugo sa pagpakita sa kapari o maghalad siya sumala sa halad nga isugo sa pari, sumala sa patakaran nga gisulti ni Moises nga mabasa sa Old Testament text. So wala mag-ingon na nga itong Ginoong Jesucristo nga ako'y maghalad. But then, he respected, he endorsed a priest nga mo'y maghalad sa mga halad nga gisugo ni Moises o gihalad sa kapari nga dito magpakita sa usa ka tawo na ayo sa imbalatian, pinaagi sa gahom sa Jesus, pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Ikaw nung masukdan ang mga igsoon sa tinuod nga iglesia,
nga ang maong iglesia sa matag simbahan niini magapatindog og bandera sumala sa Salmo sa 64 nga magpatindog og bandila tungod sa kamatuoran. Mga igsoon, ang imo bang relihiyon ning panahon nagpabarog og bandera? Bandera sa nasod. Kay sugo man nga magpabarog og bandera tungod sa kamatuoran. Kinahanglan ang maong simbahan magpabarog og bandera. Bandera sa nasod, mga igsoon nga Pilipino. Ikapitong sukdanan sa matuod nga relihiyon nga ang maong iglesia nagtudlo sa dili pagkaon sa karning baboy. Yes, mga igsoon, sa Old Testament daghan kaayo di pa nagsugo ang atong Dios nga Jehova nga dili ipakaon. But then matud pa sa atong Ginoong Kristo, pag-abot unya sa maglilipay, siya magtudlo kados tinuok kamatuoran. Wala na kulang, mga igsoon. Na sa tanang gidili sa Old Testament, baboy lamang ang gibilin si Espiritu Santo nga dili ipakaon. Wala na tong dili magkaon sa ulang, dili magkaon sa mga isda nga walay himbis, dili magkaon sa walay kapay. Dili ang gitudlo sa Espiritu Santo, mga igsoon, nga wala ikatudlo siguro sa inyong grupo. Kaya wala patuman sa inyong denomination ang pag-abot sa maglilipay, ang pag-abot sa Espiritu Santo nga magtudlo sa tibuok kamatuoran. Akong balikon, makawali siya, makatudlo siya. So if your minister was not being taught or was not taught by the Holy Spirit, dili ikatudlo kaning tibuok kamatuoran, sunod ka mo, magtuman ka mo sa doktrina nga dili kompleto. Kaya wala mamatuman sa inyong grupo ang tinuod nga pagtuman. Ang inyong mga pastors, inyong head, wala man matudloi sa maglilipay. Sumala sa akong dimension sa unahan, inyong basahon ang akong mga gi-present ka ninyo unang presentation, ganang presentation ka. Dugang mga igsoon nga sukdanan. Ang balikon ang maong teksto nga dili pagkaon baboy sumala sa Leviticus 11:7 paingon sa 8. Ikawalong sukdanan, mga igsoon, sa tinuod nga iglesia nga ang maong iglesia nagtudlo dili sa pagpahulay sa adlaw Sabado ug magpuasa lamang sa adlaw Biyernes. In the Old Testament, brothers and sisters, stricto nga gisugo sa Dios ang pagpahulay sa ikapitong adlaw or the 7th day apan ang sugo sa Espiritu Santo ning panahon ng mga igsoon dili na magpahulay sa adlaw Sabado kundi magpuasa na lamang sa adlaw Biyernes. Akong i-present ka ninyo sumaabot nga mga adlaw nganong dili na magpahulay sa adlaw Sabado. Daghan kanyang teksto, mga igsoon, na mismo ang atong Ginoong Jesucristo wala na magtuman sa adlaw Sabado. Una, mga igsoon, grounds ni ini, Isaias 1:13, adlaw ipapahulay gihimong dunumtanan. Dili na ipatuman. Lamentaciones 2:6, adlaw ipapahulay gihimong hikalimtan. Hikalimtan, mga igsoon. Asa man dito sa Sion. Asa man yung Sion na igsoon. Mao kini ang nahimutangan sa Sion. Salmo 2:6, ang Sion bungtod nga balaan sa Dios. Dito hikalimtan ang adlaw ipapahulay. Salmo 76:2, ang Sion pureanan sa Dios. Dito hikalimtan ang adlaw ipapahulay. Salmo 99:2, sa Jehova mo'y dako sa Sion. Dito hikalimtan ang adlaw ipapahulay. Salmo 32:13, si Jehova nagpili sa Sion isip iyang puloy-anan. Ang puloy-anan sa Dios tuwa sa Sion, dito hikalimtan ang adlaw ipapahulay. Roma 11:26, ang manluluwas nagagikan sa Sion.
mismo ang atong Ginoong Hesukristo gikan sa Sion or Zion, the Mount of Zion. Dito siya gikan o dito hikalimtan ang adlaw nga pagpahulay. Hikalimtan ang pagpahulay sa adlaw nga Sabado. Hinungdan ang atong Ginoong Hesukristo gilutos sa mga Hudeo, sa mga Romano. Tungod kay wala siya magpahulay sa adlaw nga Sabado. Unya Usyas 2:11 adlaw ipapahulay gipahunong. Lucas 16:16 kasuguan ni Moises hangtod lamang kang Juan Bautista. Pagabot ni Juan Bautista natapos ang adlaw nga ipapahulay. Kasya nga sukdanan sa matuod nga iglesia, ang maong iglesia nagtudlo sa pagsaulong og fiesta alang sa Dios. Exodo 23:14 kaingon sa 15. Kapulo nga sukdanan, ang maong iglesia nagtudlo sa pagpanguros. Kaunsi nga sukdanan, ang maong iglesia nagtudlo sa paghatag sa ikapulo og mga halad. Malakias 3:8 paingon sa Diyos. Kadusi ka sukdanan, ang maong iglesia nagtudlo nga ang larawan sa atong Ginoong Hesukristo mahimong ibutang sa altar sa simbahan isip atong kadumanan sa iyang dagway apan dili mo ay simbahon o ang atong simbahon mo ang Dios sa mga langit. Dos Corinthians 7:14, Juan 1:11, Juan 10:30, Colosas 1:15, Juan 12:45, Juan 14:8-9. So mao kini mga igsoon ang sukdanan sa matuod nga iglesia. Busa igsoon higala natapos naman ang oras ng gihatag kanako nitong radio station. Salamat sa inyong pagpamati. Akong balikon makita kita sa atong YouTube account. I-search lamang ninyo mga igsoon ang mga pagtulunan alang sa kalawasan sa lawas o kalaw. Og hangtod sa sunod nga panahon mga igsoon, salamat og mayong buntag kanyang tanan.